Gididan sa Liga ang Transportasyon at Opereytor sa Pilipinas kon LTOP ang Department of Transportation kon DOTR ug ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB nga una-unaon pag-ayo ang petisyon sa pagtaas sa 15 pesos minimum fare sa mga pampublikong jeep. Matod ni LTOP President Lando Marquez, adunay laing mga paagi aron matabangan ang transport sector tama sa pagpamino sa 12% excise tax sa lana ug pagwagtang sa Joint Administrative Order sa 2014 nga nagpatuman og bugat nga silot sa mga PUV operators. Kagahapong adlaw gihisgutan sa LTFRB ang petisyon alang sa fare increase nga gisangat pa niadtong 2023 din usab apil ang LTOP isip petitioner. Apan matod ni Marquez, dili na kini angay karon tungod kay posibleng musangpot kini sa pagsaka sa presyo sa mga palitunon ug ubang serbisyo. Samtang gisugyot sa Kamara nga gipangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-aminda sa Republic Act 10963 o Train Law aron tangtangon ang excise tax sa lana. Kini si Idol Kenny alang sa FM Balita sa buntag, di kampungan sa paghatod sa mga nagunaog labas nga mga balita. Tatak-armen, tatak ay FM Balita.